Straight to the point. Ato nga balikan mahigala ron si kasama nga Jane Gallardo alang ining maong sitwasyon mahigala kay kini nagpost ani ni ining maong reklamo mahigala kini si Jennifer unsa ba pa-pronounce kanani mo na iyang apelyido no. Nagpost siya mga kagilaan unya mo nang ato ning gikuha ning maong report og atong giko lang atensyon sa Lapu-Lapu City Government sad ani nga ilan ning maimbestigahan mga kagilaan no. Kay kinigod mga higala ang atong healthcare na to. Importante kasi ning matutukan mga sukid ng paminaw. Lisod man kayo mga higala og daghan unyay ma-disgrasya aning kalakiha gumikan kay mapasagdan lang. So imbestigahon kung unsa gyud hitabuan nganong na disgrasya. Ato ning ipa-imbestigar mga higala ipasaysay nato og unsa gyud mga higala ang chronology of events ining hitabuan mga sukid ng paminaw no. Ato ni tagad pagtagad kay kinini ang inahan ini nagpangidaron og 31 anyos, medyo bata pa mga higala. Unya ang bata pod batang lalaki na babago pang himugso. Ang mga biktima taga diha ni sa may Gunob Lapu-Lapu City, unya dayon gida sa ospital kay nagbati na mga kaigsunan apan unsa bang hitabo nga disgrasya man Gunob Lapu-Lapu City naa dito sab ang haya sa inahan o sa anak nga pulos na kabsans kinabuhi sa Lapu-Lapu City District Hospital. Naon sa maning kalakiha. Okay nas Jane, ato nga balikan may galas nga pikas ng linya. Yes, kasama Jane. DYHP RMN Report. Yes, Radyo Man, Attorney Rufil, live sa karon dinhi sa Panimalaya, aning Patambag family dinhi sa may Purok Saging, Barangay Gunob, ning Dakbayan sa Lapu-Lapu, Attorney Rufil. Diin, sa pakighinabi nato initially sa pamilya Attorney Rufil, hustisya ang ilahang nga singgit human nga nakabsan gyud sa kinabuhi ang 31 anyos nga si Elsie Patambag ug ang iyahang anak nga lalaki dihang nanganak ni Attorney Rufil sa may Lapu-Lapu City Hospital. Sa ato ang nahibawan Attorney Rufil na hitabo ni ang maong insidente ni adtong Hulyo 31 mga alas 11 pasado sa buntag Attorney Rufil. Una, kay gidala ni nila Attorney Rufil sa Karahay Maternity Clinic tungod kay ang OB ani nga maong biktima Attorney Rufil didto naka-assign or nakatrabaho Attorney Rufil. Apan dihang nagbati na ni Attorney Rufil niya naka-decide nga i-cesarean di ay ni si Ma'am Elsie, girefer ni nila Attorney Rufil sa Karahay Hospital or kanang Lapu-Lapu City Hospital Attorney Rufil. Apan pag-abot nila sa maong hospital Attorney Rufil, matud pa sa bana Attorney Rufil, gi-injectan ni si Attorney Rufil og para skin test. Nga maumang una gyud nga protocol gyud anang mga hospital Attorney Rufil para mahibaw-an kung naaba siya allergy sa mga antibiotic Attorney Rufil. Sa dihang na injection na siya sa maong para sa skin test Attorney Rufil, matud pa nga gi-injectan siya og balik dinhi sa iyahang may paa sa paa ning biktima Attorney Rufil. Apan wala gi-explain na sa mga kabanay or sa pamilya ning biktima kung para asa to nga injection or para unsa to nga injection Attorney Rufil. So dagtan og pila ka oras Attorney Rufil after sa pag-inject ato sa iyahang paa na may mga simptomas or mga signs Attorney Rufil nga naglisod na ginhawa ang inahan. Naglisod na ni siya ginhawa, nagpakitabang na siya Attorney Rufil tungod kay sakit kaayo ang dapit sa iyahang hawak or dapit sa iyahang batang. Nangayo na gid siya tabang kay tungod dili na matud pa makaya ang kasakit nga iyahang gibati Attorney Rufil. Mao to na abdan og pila ka oras Attorney Rufil nisugod na pod og buwa ang iyahang baba matud pa sa iyahang bana Attorney Rufil. Mao tong naka-question gid sila Attorney Rufil nga naunsa nganong hitabo ang ilaha pong pagduda Attorney Rufil wala nay kinabuhi matud pa dihang gisesarya ning maong biktima sa pagkuha ning maong bata Attorney Rufil. Pagawa sa maong bata Attorney Rufil, buhi pa. Nabuhi pa ang bata apan weak na siya og heartbeat. Oho. Sige, agamay lang dyan ha. Ato sa tagsaon og kuan kinaunsa ning kalakiha gyud. San bay na sa agam. Straight to the point. Ngano mang unsa mang hitabua, unsa may namatyan. Mo na atong gikol ang atensyon sa atong Lapu-Lapu City government. Kay kini mga higalang Lapu-Lapu City, although ginganlan ni mahigala og Lapu-Lapu Karahay District Hospital,
But kining Lapu-Lapu pagkakaroon highly urbanized city na ni. So, in fact, ang taga Lapu-Lapu dili na ni makabutar og governor. So, kining maong hospital either gidumala ni mahigala sa local government sa Lapu-Lapu Indekin or malagmit gidumala sa Department of Health. Pero dool tinuod ang nagdumala ini ang atong LGU Lapu-Lapu. So, I'd like to call up the attention of Mayor Cindy Chan and Congressman Ahong Chan ani nga maimbestigahan ni kay nangitag hustisya manghigala ang tagtungod. Unsa may namatyan? Unsa man tong gipag-inject? O tanaw na, no? Ug unsa hitabo kay ngano nagbuwa mang baba ani namatay? Ngano man nga nagbuwa mang baba ani? Tanaw ha, niya ang iyang video may gala. Pasensya na mo sa mga kuan ha. Ako lang ipakita yung gamay, pablo-blur lang to gamay para di ta mabadlong ni Mita. Kani on kita buo? Be nay audio ni dong. Buwa baba mong kuano? Ang bisin? Sus Ginoo ko. Sus Ginoo ko mga kaigsuunan. Nagbuwak ang baba, ma'am. Mga nagkaso ngayon, nagbuwak ang baba ang bisin. Dili ko kasubag ang sir, kaya dili man ako ang doktor niya, among tawagan ang doktor. Nanong kung private biya, nanong Ma'am, private ang doktor, ma'am, private. Private ang doktor. Kailangan pa, dito pa sila sa clinic. Mo-operate sila din eh. Mo-coordinate sila. Ako sa tawagan ang doktor, sir. So private ang doktor ani nga gi-refer na dito sa hospital. Murag wa na mada sa clinic ni. Pare-parehan ito sa Balambanday nga nagsugod sa private, pagkahuman di na mada, gida sa emergency na sa kwan. So mo ni ang bata intaw ngano na may mga kwan ang bata. Doon na may mga lagom-lagom, no? So mo ni ang kununon mga sukitig paminaw noon sa hitabuan ni mga higala. Kining panghitabo dito sa Dakpan sa Lapu-Lapu. Atong balikan mahigalas kasamang Jane Gallardo sa dugang report ni mga orasa. Yes, kasamang Jane. DYHP RMN Report. Yes, Radyo Man Attorney Rufil, balik na diri sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mao to ang ilahang nakatingad-an gid Attorney Rufil. Mas pagawas sa maong bata, daghan man kaayo og samad sa naong. Dini sa iyahang aping Attorney Rufil kung makita gid nato sa teacher o diri gid sa personal gid Attorney Rufil, mura siyag nabangag. Ang duha gid Attorney Rufil, nya matod pa diri sa iyahang mata dapit na ay mga garas-garas Attorney Rufil. Mao ang gipangutana gyud sa bana. Nya dito pag adto pa lang nila sa katong clinic Attorney Rufil, gi-refer ni sila sa Karahay Hospital tungod kay ang katong nga clinic wala sila igo nga mga kanang gamitonon Attorney Rufil para sa pag-opera or para sa pag-cesarian aning maong biktima. Apan sa pagkakaroon Attorney Rufil, atong hinabion gid mismo ang bana sa biktima para pod masaysay gid niya Attorney Rufil ug ato pod gid nga matagsa-tagsa ug masabtan kung naunsag gid ang maong panghitabo. Karon Attorney Rufil, kauban na to si Sir Mario Patambag, ang bana sa maong biktima Attorney Rufil. Sir, live na karon sa DOHP RMN Cebu ug sa IFM. Kauban na to sa pikas linya si Attorney Rufil Banyok, sir. Hello, Mario. Hello sir, may tag sir. Attorney Rufil Banyok ni sa DYHP ug IFM among pahasubo Mario gikan sa mo si Bianan. Nasubo mig appeal sa inyong imong kahimtang karon. Mao lagi sir. Pila naman mo katuig nga nag ipon aning imong asawa? Magwalo siya sir. Walo. Pila naman inyong anak? Magwalo. Duha ka mo. Ikaduha na siya namatay sir. Ikaduha. Katong permirong anak niya, wala siya magkaproblema adto pag permiro? Wala siya. Normal siya to permiro sir. Normal ra. Di man sa mga anak atong normal nga pagpanganak? Dili sa Kanhulaw sir. Sa Kanhulaw. Sa Lapu-Lapu gihapon? Oo. So, pila naman edad sa inyong anak katong nag-una? Maglakat siya sir. Maglakat sa size. Unsa man hitabuan kining inyong anak unta kini karon nga kuan? Unsa man hitabua kanang gidani mo imong asawa dito sa Karahay Clinic pag primero? Gidaan ako to sir. Okay, nagbati siya anang pagka July 31 nagbati siya mo nang gidani mo sa kuan sa man kadlawon siya nagbati or hapon? Buntag siya sir, mga alas 5. Alas 5 sa buntag.
Oo, Oh. nya. Nadaan na mo, alas 6 na nadaan na mo, kay, So da sa ospital. So kining inyong pagkuan sa ospital, inyo na ning gi-package no dito sa clinic pa ni permiro. oo. Package pagpanganak inana. Unya Oo. kanang magpakuan siya, mo bisita sa doktor niya kada buwan ni siya nga dunay kuan, bisita. Oo. Kanang magpakuan, magpa prenatal adto siya pirmi. Tagabuan, sir. Tagabuan. Kada buwan. So pag prenatal pa niya, kining doktor nga iyang inyong doktor dito sa Karahay Clinic, wala mo advice inyo nga kanana ang para cesarean ang bata? Wala, sir. Diha na akto na siya na nagbati na daw siya dito sa clinic. Tanaw nila, di mamada kuno daw kay ang naong mong kuno naguna. So ang naong sa bata mo ay naguna? Ang tingkas aping. Pero kining imong asawa dili ni high risk og kuan manganak? Dili siya, sir. Dili man no, kay ang imong asawa 31 years old pero nakasuway naman siya panganak. Oo. O dili ni high blood ang imong asawa? Dili siya, sir. Ay, normal ra siya, sir. Kay ang nakakuha dito sa ihang prenatal, sir, kay normal man ang tanan. Okay, so sa prenatal nito normal ra ang tanan. So kanang adlaw alas 5 sa buntag gidaan ninyo sa ospital asa kanang Karahay District Karahay Clinic. Pag-abot nito, miingon ang doktor nga kuan, kinahanglan sa nga cesarean. Oo, ang midwife na nila siya, sir. Nanawag siya ng doktor. Oh, kay na may doktor sa Karahay Clinic, no? Oo. So nanawag ang midwife nga kinahanglan sa og ECS. Oo. Unsa mang orasan na to nga ingon nga kinahanglan og cesarean? Gawas mi sa clinic, sir. Mga alas 10 kapin, sir. Alas 10 na sa udto, kanang buntag, no? Unya unsa may giingon kay cesarean man dili makasesaryan ang clinic? Dili siya, sir, kay way gamit, sir. Way gamit mo nang gi-refer mo dito sa Lapu-Lapu Hospital. Oo. Oh, so unsa naman mong orasan na abot sa Lapu-Lapu Hospital? Maurag yung sa, sir. Kay doon makastanan na, sir. Okay, Karahay raman, no? Maurag kayo. Madar magaglakaw. Madara maglakaw di ay. So pag abot ninyo dito sa hospital sa kuan kinini ang unsa man unsa may gisakyan niyo padung dito? Bisikor, sir. Tricycle. Sus Ginoo ko. So samtang anhaot ato mga anak ang imong asawa sa clinic pagtan-aw nga para cesarean man, gibalhin mo nga to sa Lapu-Lapu Hospital ug unya nagsakay na lang og tricycle para makaabot sa hospital. Oo. Pag-abot sa hospital dito sa kuan Karahay Hospital unsa may nahitabo? Abot ito, sir. Gidaan na sa atong singa na sa subos. Oo. Gidaan na siya dito, sir. Igor na siya kuan, butaw, ginjikan sa abaga, o andistros, o ang paa, sir. Ang paa mo yung pinakasakit si ginjik ya, sir. So, dito gidala sa kuan kale delivery room siguro gidala. Dili pa mi sa ubos, injiki siya, sir. Sa ubos pa. Unsa may sunod na hitabo dito? Gitabang siya dito sa mga doktor o sa may nahitabo? Wala pa. Baskog pa mga asawa, sir. Baskog pa yung asawa? Oo, baskog pa siya, sir. Kaya nisakay pa mamog tricycle, no? Oo. Pasakay ni tricycle, sige pa mag-istorya diha kadtong panahon, ha? Sige pa mag-istorya sa mga asawa, sir. Sige pa mag-istorya sa mga asawa. Oo, gusto pa mo kayo mulakaw sa, sir. Oo. Kusog pa mulakaw. So karon, pag abot ninyo dito sa maternity, kinini ang kuan, Lapu-Lapu Hospital, nakasulti pa siya niya, kusog pa siya mulakaw, okay pa siya. Gusto pa mulakaw, sir, ay. Gusto pa mulakaw, sir. Oo, Siya pa magahintong-tong pa tricycle. Oho. Unsa may istorya sa imong misis kanang naapa mo sa kuan samtang nagsakay sa tricycle? Ayun siya pa, cesarean siya no kay maglisod man siya, kay sakit ko nung kaayo kay ang naong ko rin na pikas aping. Ya. Ang dahil sa mong na sila dito ingon og cesarean daw padawnon mi og si Juan, si 70,000. 17,000 dito sa Lapu-Lapu Hospital. Oh, sa Juan, sa abot para asa to, materialis baka to sa dugo o ganing mga galito no sa tiyan. Ya. Tapos
pag-abot sa ospital, wala man ko pangayuhin nila kwarta para sa materialis. Pagiwa, tagaan, tinor ko grisita, 300 raman ro to, 345 raman nang nagasto. Okay. Ikaw may nag-drive sa tricycle at panahon na? Wala, sir, kay ako arang sagikan diri sa mga, sir. Ako nagbiad from sa clinic. Abot sa clinic, pakyaw lang kong tricycle pa doon sa Hospital? kuan, sir. Kay tricycle driver man po ka, Mario, no? Tricycle driver ko siya, sir. Tricycle driver ka, pero nagpakyaw na lang kag tricycle dito para imong ma-assist imong asawa. Para ma-assist ko nga akong asawa, sir. Pero giingnan mo nga pabayron mo 17,000 dito sa clinic pa? Oo. Ang materialis siya, sir. Materialis kuno to. Pag-abot sa ospital, ang imong asawa ni naog pa sa tricycle, ni baktas pa. Kusog pa lakaw pa tong sulod, sir. Kusog pa nilakaw pa dong sulod. Nya pag-abot sa sulod, unsa may nahitabo, gisugat mo sa mga doktor? Dili, ambot sa to mga violet ug sanina, sir, kanang mga violet sanina. Nya human, unsa may sulod nahitabo, gipahigda imong asawa dito? Gipahigda dito sa sulod, human gihimot imutang ang distros. Pero taod, nating duol babae, iinjikan ang abaga o ang distros. Tapos, human ang paa. Usang saan, pagdanta pila ka oras, nagsigi na magsakit yung tiyan. Yung batang may gibati niya, grabe pagkasakita. Ako mga puwapon, di musugot kay mupuan daw, musiaw ang kasakit. Di siya musugot niya. Gusto akong asawa, gusto na mutong, dili na paot ngon kay madaot ko no ang bibi. Nya unsa may tabo ato? Sa sunod ato sa may sunod na tabo. Pagsaka sa babaw mga alas 2, mga alas 12, mga alas 12, alas 11 nasaka sa babaw. Sa dito nagisayang si Sirianan unta. Mga apit na alas 12 nag-aksyon na magbuwa yung baba. Aksyon nagbuwa yung baba. Aksyon na panlagom yung mga kamot. Nagsige na siya panampit og tabang. Tapos siya gagian ras siya. Doktor mo itong kita kuha na mo private. Kadto human to sa kuan, human na to gi-injeksyonan mo tumurag nagbuwa yang baba. Mana siya inject. Gibutangan og oxygen imong asawa? Butangan siya. Oxygen dili, wala. O si distros lagi butang. Dextrose ra. Pero nakita nimo naglisod og ginhawa imong asawa ato panahon na? Dito na sa taas, naglisod na ginhawa kay nagbuwa-buwa naman baba. Okay. Dapat mo lisod sa ginawa to kay ang baba niya nagbuwa naman. Uy, human pag injection, natingala ka nga murag nagbuwa naman baba inon sa imong asawa nga abtik pa mo tato. Abtik lagi ito niya di maglisod naman siya lakaw, sir. Di naman no siya ka lakaw na noon. Mag-inject sa paa. Unya, gipada sa taas, sa second floor ni gida, second floor but pasabot nimo taas. Para squan, sir ba? Para cesarean, sir. Para cesarean. Pag-abot dito sa room, sa cesareananan, unsa may nahitabo? Dugay pa siya yatiman siya, sir. Unya? Ang agian ra siya ang doktor niya. Dito na nagbuwa-buwa na yung baba, nag-aksyon nagpanlagom yung simod. Diha na siya yatiman, sir. Laya na kay siya tanan. Puti na ginuliyahan niya. Kining doktor ninyo dito sa kuan sa Karahay Clinic, nikuyog ninyo sa ospital? Wala sa, sir. Dugay pa siya naabot, sir. Dugay na abot sa ospital, pero naa may mga doktor diha kay public hospital man, nagatiman ang mga doktor. Wala pa timan, sir, kay kuha mi kuno may private. So di lang kuno nila timanon dai kay nagpaabot sila sa private. Wala mo ko kitag doktor dito, sir. Ang akong gipangita ang private. Unya, asa man siya nalangan-langan man siya nga emergency naman. Lagi si sir. Kay ang tapos ang sulti siya dito sa mga tao na ako nung i-operahan, mayuma. Uy. Akong asawa, ikaduha na kuno daw. Di man nag-opera dito sa hospital rapod? Sus, Ginoo ko. Ako asawa, di na operahin sa
delivery room. Wala sa iyang operahan na diha sa delivery room kanang butangana sa mga nanganak. Dito ra sa gisisaryan. Dito ra siya. Unya ato panahon na sige nagbuwa-buwa ang baba sa imong asawa. Murag way siguro gani sir, patayin ka tong asawa kay wala mo ko tingog dito. Unsa may katapusan istorya sa mga asawa kay primero may pamuntang yung istorya ninyo pag humag injection bubuwa yang babawa na magibag istorya nimo. Ay wala na sir. Dito to sa tama sa pagkos ra siya nako sir. So sometime dito sa delivery room unsa may hitabo ilang gisisaryan gikuhan lang bata. Gikuha lang bata sir pero wala man si Siriana sa buwan sir diha ra man sa delivery room. Sa delivery room la. Okay, kini ni ang gi-intubate. Gitubuhan ni imong asawa or wala ra? Ang tuwan sa doktor gitubuhan daw kuno nila. Nganong dihara sa delivery room wala sa kuan. Ako si asawa pagamatay dako kay tiyan nakabakyum og hangin. So unya paghuman gikuha nila ang baby unsa may nahitabo? Wala pa ko sulti na matay akong asawa sir gipapirma pa ko sa mga katong mga dokumento nilang gipapirma nila ko akong pagkasabot kay na blanco mo ko sir. Na blanco ka wa ka kasabot ato panahon na nga ang imong kasawa ka ina imong asawa namatay na wa ka ina gipapirma lang kadaan. Giingnan ko sa akong anak sir namatay na siya sir akong anak una. Kinsa mang anak nimo? Katong anak ko lalaki na maingon ko no namatay na gikuhaan na kinabuhi imong anak sir. Totoo ning gawas ang nurse nangayog habol abi ko habol para buhi. Para babon man sa patay. Uy. Ginoo ko. Usa siya insulti ang doktor umana kog pirma sa mga katong mga papel. Pagpapirma na kadaan pag humagpamirma nimo giingnan ka nga unsa may sultis doktor? Patay na akong asawa. Unya ang bata unsa may nitabo? Patay na po daw. Sus Ginoo ko silang duha namatay nga abtik pa man utanan sila pagpadong dito sa ospital. Mao gyud sir. Abtik siya lang ato kusog kining lakaw nga pro iskina sir. Layo bagikan sa mo nga to iskina sa highway sir. Nay mga sakyanan. Kusog kining lakaw sir. Wa jud ka magdahom adto nga may tumihitabo kay kusog pa man mulakaw imong asawa. Di wagi ko magdahom sir nga ato tong hitabuwa sir. Unya pag-ingon nga mangayog habol na may nakadara po kag habol daan. Kay kadang ko habol daan kay nangandam may na lang na mabol-habol sa ospital ma-admit na siya mong nagcisaryan. O giba nanganak kuan pa. Pagpangayog habol wa pa ka istoryahe di ay nga at mga taghabol kay imong asawa na kuan wala pa ka istoryahe permiro. Wala pa ingo ra siya pag-istorya. Imo asawa naglitod. Maurat to yung naglisod kay nangutana siya sakit kong asawa. Isa kuno sakit, na iba kuno high blood, di pa kuno diabetic. Di pa kuno gihubak. Wala mo ko kay ba kay wa man sakit sa mua. Sa yang panata dire gikan sa 1 month ngadto sa 9 months. Siya ba nagmonitor na siya sir. Dili man siya nangutana nako, dili man ko ang doktor. Unya katong doktor nga dito sa Karahay Clinic, unsa man ni anha atong panahon na katong emergency na gyud? Diha siya nagopera sa kong asawa sa Karahay. Sa clinic Karahay. Katong iyang doktor nga nagmonitor niya sa una, katong tig-prenatal niya. Niadto sa ospital wala ra. Mao siya nagopera sir. Siya man nagsisaryan? Siya. Anya ang mga doktor dito, unsa may lagihimo sa ospital? Wala ko pag kitabang akong asawa murag ubay-ubay ng doktor nangayon na sila tabang ato ubang doktor. So tingala ka nga nagtapok na sila dito sa delivery room, nagtapok na mga doktor. Butin naghana katuwa na ko kuha naon sana itong asawa kay butin naman naghana sa doktor ng tabang nga. Akong pangayo lagi yung sir, hustisya. Mao gyud. Gawa siya, malubong siya, madani ang hustisya niya.
Oh, sige. Ato ning gi-follow up karon kay tingala man tani. Unsa man ang asawa nimo? Imong gipa-autopsy ni or wala ra? Ipatopsil. Wapar siya ma-autopsy sir, pero amo to ni ipatopsy sir. Oh, kay doon na may problema ning kalakihan. Ngano nagbuwa man ang baba ana? Dito mi sa diha sa Oxdom sir mi sa politician sa Oxdom. Kuan man to sa autopsy, wa pa mamuari sir. Wa pa mo anha. Kay doon na problema ni kumauhon. Kay algabyado man mo ini pagkamataya, no? Algabyado mo ngano namatay nga abtik pa man unta kayo. Mao lagi sir, gikan diri. Baslay pagiglawas paguli. Giso na siya glungon lagi sir, di madasa na mo sir. Sakit kayo tuminaon man. Oh. Sus Ginoo ko. Kano sa man yung plano nga ilubong siya? Sabado ra ba unta sir? Sabado, pero unsa man nag-request mo dito para ma-autopsy ni? Oo. Unsa may sulti dito sa pag-request ninyo? Gi-schedule mo wala pa? Ni-schedule ko nung sila. Kano sa man kuno? Wala po mo wala po sa sulti. Okay. Nakaila ka to, namoy kuan ha nakay kopya sa inyong request? Nakay kopya sa request ay. Request. Katurong sa mong gipil-apan nga papel nga about sa kuan. Kitsi. Oh, sa police station, sir ba? Dito sa police station? Ako may niuban, sir. Ganaang nag-fill up ra ko dito para file sa autopsy niya. Niya naman tong investigator nga police nga kanaang may schedule ra daw sila. Okay, nyawa pa sa musulti ko kanus Wala. Oh, igon sa man ka ni ining namatay, ma'am. Igsuon, sir. Igsuon mo ni Elsie. Oh, pero wala ko kaakto pag adto sa hospital kay dito man ko sa probinsya. Asa man inyong probinsya di ay? Sa akong bana, sir, sa Bantayan niya. Kanang sa katong buhi pa dyan na siya, sir. Sige, ang na ako siya paluap sa iyahang mga lab test, sa iyang kuan. Dipinda ba yung taon na niya yung ATM para lang makomply niya iyahang mga requirements sa laboratory. Yeah. Ingunaan nira di ay nahitabo. Mahugrag ang iyahang pagkuan. Sus Ginoo ko. Kisa naman nagpahibaw ni mo nga namatay imong igsuon? Sila nanawag sila dito pa sa maternity clinic na patuon judayon ko nya lisod man ang paglupad taon sir di man madaglupad ang pagkuan kay Dan Bantayan almost 4 hours ang travel unya di ko ka si kaso kay ako pong maguwangan na anakan siya dito murag di ko siya kakaya ang pagkuan assist motoin ko di na jud nako makayang mo anha diha kamo na lang jud diha bahala kay nag-expect lagi nga kuan na ni assist ko hagay tag private nga ubi aron lang matabangan kung magkinaunsa niya ako ra bay nag-ingon sa akong manghod nga pag private ubi jud kay magkinaunsa na adyo mo tabang nimo mo to siya nga mura siya naminaw nako nag private ubi jud siya mo to iya pa nang naprinda yang ATM in taon. Oo, katong buhi pa yung tao na sir. Sa akong kauban, baya naprinda ATM niya. Ako mo'y tighatag siyang sildo. Ya, taga-deduction taon siyang ATM in taon. Tag 5,500 in taon. Gamay rin taon sobra. Kay maulagi magkuhan sa iyahang mga kuanunon sa iyahang pagbuntis. Kinahanglan nun. Kay Sumutong iyang bana in taon, driver in taon. Nagkamot pag tigong para lang sa package lagi. Niya iyaha para sa mga kinahanglanon niya pagbuntis na requirements. So, moto ni anha dayon ka sa kwan pagkahuman adto giingnan ka, gitawgan ka mo ning anhi dayon ka sa Cebu adto panahon na. Pagkaugma na dayon sir kay di man madakay event man sa akong mga anak-anak. O pagkaugma na ka nakaabot sa Lapu-Lapu. Oo, pagkaugma na nahaya na siya sir. Unsa man hitabo pag ikaw mo ni follow up dito sa police para mag-request og autopsy. Okay niya naman iyang bana nga kanang gusto jud siya nga masayod bitaw sir sa kung unsa jud nahitabo sa iyang katawa mo to ako na siyang giubanan. So iya man mismo bana kay intaw niyang bana sir elementary di pa kay bawo mo basa ni nana di pa kay bawo mo suwat so ako siyang gigan kay igo man ko ni kuan sir.
Oh, so July 31 nahitabo ni niadto mo pagka August 1 na, niadto mo sa pulis. Oo, sir. Okay, unya unsa may sulti sa pulis ilang i-schedule? Oo, i-schedule na daw, sir. Unya kay Lunes naman taron, kano sa man kuno na i-schedule di ay? Wala ra po ko kabalolo ba, sir? Maghuwat lang siguro kano sa ilahang kuan, basig kuan. Oh, sige lang ha. Ato i-follow up ni kay kanana ang di man kuno argabyado man gyud mo kay kato may igsuon, abtik pa man wa may high blood. Ikaduha naman ning anak, gawas kong first niya nga anak. Unya 31 years old, medyo dunay risk na kung taas ang edad. Unya mo'y panganak, medyo risky gamay kung first pang panganak. But ikaduha naman niyang anak ni. Maulagi, sir. So kamo mismo, diskumpiyado mo ini, pa-autopsy ta ni para mahibaw-an unsay proximate cause of death. Unsa gyud tinuod nga hinungdan sa iyang kamatayon? Maulagi, sir, para makuan ba, malinawan jud ang tanan ba? Oo. So ang pulis giingnan ninyo nga mag-request for autopsy, wala pud moingon nga sige ugma or kanus ang adlaw wa mo saan. Wala, sir, basta maura to ilang giingon sa amo nga mag-schedule ra daw sila. Sige, dito mo nag-request sa pulis, sa asarapit nga pulis yung gi-request? Dapit sa Dome, sir. Hopes Dome. Sige ha, amo lang i-follow up ni ha kay kinahanglan man gyud ni kay og malubong na ni nawa pa ma-autopsy, maglisod ta ni og kuana. Unsa man ta man pag dig up ani og investigation? Mo na lisod. So at least mo na i-autopsy ni para mahibaw-an unsa gyud tinuod nga hinungdan sa kamatayon. Labi na nga nagbuwa mang baba day ni ani. Mao lagi, sir. Pag humag injection nagbuwa ang baba, mo na problema. So sige, so kinini ang sige LC no, ikaw mo oy igsuon man kan LC. Ikaw Aysa ko, sir. Aysa ka. Ikapila man ka. Maguwang ka ni LC or ikaw manghod? Ako maguwang, sir, dayon siya mo siya kinamanghuran. Siya kinamanghuran. Ito ko siya mo ikawalo. Kay walo man may igsuon. Oh. Okay. Sige Aysa ha. Kinini ang unsa man ang kuan pagadto ninyo sa pulis ipa-autopsy ingon ang pulis nga okay naka-fill up na ka dito for request for autopsy. No, nakakuha na, sir. Pero wala sa mo saad kung kanus Oh, wala ra, sir. I-schedule ra daw, schedulean nila. Maura man to ang giingon, sir. Schedulean. Sige ha kay ato ning susihon kay medyo dunay problema ni nga ngano man ning kuan nga abtik pa man day kuno imong igsuon. Pag kuan kana sir, lisod kay pagdawat man ngayon ana naning kamot gani in taon siya nga buhi pa. Nya mawad-an ang kag-isu umangkod. Oo. Asa man taon ang iyang anak nga katong kuan 5 years old. Naara man dire, sir. Giunsa man ninyo pagpahibaw in taon ang bata ngayon ana? Iguro siya nihilang pagkahuman. Nang kuan mo nang murag ko ana buhi daw yang naon niya sa picture. Kay pukaon pagay kuno siya kuno siya siyang mama kuno matulog. Sus Ginoo ko. Na lang yung taon. Oo. So sige. So ikaw isip igsuon ay sa kuan na siguro sa gawas nga mangita ta justisya ani. Amo sang i-follow up ang pulis ani kanus nila ni i-schedule for autopsy mura man lang ning kalakiha og giingnan lang ni i-schedule wa may i-schedule nga pizza wa mo ingon nga Lunes mo adto ugma Domingo or Martes wa magsulti. Wala man siya naghuwat ra mi kay kung kano sa agyod kay di po pugos nila, sir, kay basin po busy in town. Oo, but ila man ning obligasyon di naman po na sa tanan nga kuan na may nakasign ani. So sige. So ana atong pangitawon ng hustisya ani ron kining imong igsuon nga nagbaktas pa man ni anang adlaw dakong katingala nga namatay man nga nagbaktas pa man ta ni anang buntag. Yes, sir. Ang imong uban igsuon nakahibaw na ani. Oo, nakahibaw na. Naaraman mi diri, sir. Oo, nagtapok mo tanan diha sa pagkakaroon. Oo, naiusapan nila Lakaw, sir. Oo. Duhak. Oo. So sige, ato ni siguro ang kuanon, gawas nga mangita ta justisya, ato lang siguro ipanawagan pod, Aysa, ikaw lang akong papanawagon para nga makatabang tani gamay kay naprinda para ba ning ATM. Unya kaning yang bana in town nagkuan naman nag drive og tricycle
Unya unsa pay mga gastuhanan diha, at least magkatabang-tabang lang sa tagamay. So kining bata unsa man nagidogla sila og butang sa lungon? Giusara man na sila sir og kuan, tupad. Tupad lang sa lungon. Oh, giusara sir. O sige, so kana na ang basin og ikaw lang ako kang kanon lang siguro manawagan tas to mga listeners kung kinsay mga malumog kasing-kasing nga makatabang ninyo financial sad ani. Bisag ginagmay lang nga matabangan in taon ning imo igsuon ron. Okay na rin sir, naman ko. O sige lang, ay lag-uwaw kay mao man ning hitabo aron nya napay mga gastuanan ani. Manawagan ko sa tanan nga mahatagan ng tao kanang katubagan ang pagkamatay sa akong manghod o naunsan eh. Niya, maoro to sir, masakitan mo ko eh. O, natural na masakitan ka. Manawagan na sa taas to mga listeners, masigyo na sa mga ikatabang financial. Alang inihitabo aron kay kibaw tas kahimtang aning sitwasyon na ron. Kanang mga malumog kasing-kasing. Oh. Sige. Okay na lang day. Sige, Aisa, emotional siya. Kasama Jane. Yes, Radyoman Attorney Rufil. Tanawa ko no dito sa Lungon, Jane, may ipakuan ko no dito. Asa man na, musod ka dito sa sulod? Musod Attorney Rufil, kay kani ang gihayaan or ang balay ani nila Attorney Rufil. Usa ni siya kabalay, apan gitunga ra ni siya Attorney Rufil kay ang pikas nga bahin sa iyaha pong ati. Ang pikas po nila Attorney Rufil, mauna ni ang iyahang gihayaan nga medyo hagipot pud gid ang ilahang lugar Attorney Rufil. Kana. Nata diri karon sa ilahag yung ay sige, gabay lang ha ato ning kunon kay atong tan-aw na to in taon eh. Gabay lang Jane, standby lang sa malamang sa pipila ka mga mahinungdanong nga pahinumdom mga kaigsunan. Ato nga balikan Jane Gallardo ron taon. Pero amo mo gidasig sa pag doon na mo'y matabang diha atong gamiton ang GCash number ni Inday Marisa Abadjes lang 0906-298-3429. Ako malikon 0906-298-3429. Ato ning tabangan mahigala kay medyo problema gini nako. Onya ngano man nga mura magkuan ha ato sang tawgon ang atong PNP sa Lapu-Lapu ani. Kay nahitabo ni mahigala July 31. Atong milabay nga kuan day. Onya naunsa naman ning kalakiharon nga August 4 naman wa pa man ma-autopsy inday ken. So muna nga among gitawagan ha kay nahitabo July 31 sa tupa pagka August 1 o sa kadlaw pagka Sabado, Domingo karon Lunes naman. Ikaw pat naman kadlaw pa may schedule sa autopsy. Naunsa ning kalakiha? Unsa man ta pag-imbestigar klaro ani kung why pag-autopsy? Kanya libang pag-autopsy day mangayo po sa bayad ani day. Kanang sa pulis nga autopsy wanay bayad. Kunan sila ang kalaki ani moingon man nga kay ang didto man ni autopsyhon sa punerarya nga dunay kuan na anaon sa ka. Pero I hope ha. So ako balikon mahigala atong GCash number nga itong gamiton akang Inday Marisa Abadjes 0906-298-3429. Ano itong GCash number mahigala. Pero ako balikan sa kasama Jane Gallardo kay atong tan-awon tong Lungon mga kaygalaan taon giipon na ni og kuaning bata nagduog na sa iyang inahan. Straight to the point. Ato ning tabangan mga kaigsunan kay kining bana enteon ani tricycle driver o kining asawa mahigala namatay. Onya giprinda mga taong ATM lagi ani mga kaygalaan. Og karon ako mong i-update nga sa inyong sa atong panawagan na anatay ni abot og 18,600 pesos. So salamat kayo ha duha ra baning na matay in taon ang inahan mag ang anak. Naman koy uban inday kin nga ipapili ba lang og kuan ba? Or baka na bay uban bitaw maluwas ang baby ang inahan mamatay. Nay nana. Napoy uban nga mamatay ang baby ang inahan na Ba't kini duha gid kabuok ang kasakit mga higala taon sa usa ka amahan mahigala nga tuwa. Ang yang bana nga usa ka tricycle driver nga mura mga higala og kasubong pamalandungon asa ning iyang igsuon, emosyonal ning iyang igsuon. Kini sa Aisa mga kagalaan
emosyonal kay sa hitabo ang bana murag wa na gani makahilak ni mga kaigalan na usahay nga murag mahurot imong luha og hilak. Di na ka maka pato sa imong luha. O ni hitabo mga sukid tig paminaw. So ato ni mahigalang ako mong balikon sa pag-aawhag nga magtinabangay taalang niini. Nianing lungon mahigalagi sud ni lungon ang inahan nga giipon na po niyang anak. Atong cellphone number or GCash number atong gigamit ang kang Inday Marisa Abadjes 0906-298-3429. Atong himuon nga oportunidad nga makatabang ta aning hitabo aron ining labihan ka sakit nga paminaon, labi na mahigalas bana in taong giingnan nga mangayog habol. Sus Ginoo ko. Nagdahom in taon ng bana mahigala nga mangayog habol abi og unsa na ni nga mangayo nagog habol, nagtuo siya habol para sa buhi. Pero unsa bang hitabo ang mahigalang habol man di ay aron habulan ang iyang asawa nga patay na. Naapil pa mahigalan ng iyang anak. Ato nga balikan si kasamang Jane Gallardo para makuandan na dapit gihaya dili ko ano. Ato nga balikan si kasamang Jane. Yes, Jane. DYHP RMN Report. Yes, Radyo Man Attorney Rufil, kasamtangang gibutang ni ang lungon aning inahan og ang iyahang anak Attorney Rufil. Anong hukot man kayo ng taon niya, Jane? Mamay kaayo ang lugar Attorney Rufil gani naara ni siya sa mao na ni ilahang sala-sala Attorney Rufil sa ilahang balay. Pertira gyud gamaya ya gibutang ni siya kilid ra pod sa igasod. Di mo mao na dai nilang sala, ilang kananan, ilang kusina Attorney Rufil. Nya usa ra ka kwarto ang naa dinhi sa gibutang sa ilahang sala dapit kay dire medyo marag masud siya jud Attorney Rufil apan kung atong tan-awon jud gamay kaayo Attorney Rufil hagipot jud kaayo igo ra dili gani o kung mga dili gani ingon nga makasud jud tanan nga mo sabat Attorney Rufil kung naay mo duaw dili gud ingon nga makadungan gid og sud tungod sa kagamay sa lugar hinungdan may na lang hinuon Attorney Rufil kay naa sila medyo hawanan diri sa gawas nga bahin so diri ra makatapok Attorney Rufil apan kung ato gyud tan-awon ng ilahang balay tungod kay gitunga ra ni siya Attorney Rufil sa iyaha pong aki sa pikas niya sila po diri sa pikas nga bahin Attorney Rufil diri siya gihaya kauban ng iyahang anak. So giipon in taon na ang bata nga gadog ang bata ginahan in taon so sa kalungon. Giipon ra Attorney Rufil usa ra kalungon niya ang bata Attorney Rufil naa sa babaw nga bahin sa iyahang inahan gitapad ra gyud silang duha Attorney Rufil mo nang bugat kaayo gyud pamalandungon Attorney Rufil ilabi na gyud sa mga kabanay ni ining biktima sa maong pahintabo mo nang hustisya gyud ang ilahang singgit Attorney Rufil ang ilahang mahibaw-an gyud nila kung unsa man jud ang tinud-anay nga nahitabo kay dili ilalim Attorney Rufil labi nagduha gyud sa kinabuhi ang nakuha ang ilahang gi-expect Attorney Rufil madungagan ang ilahang pamilya kay ikaduha naman unta ni nga anak so nag-expect gyud sila Attorney Rufil nga madungagan ang ilahang pamilya mahimo na unta ni silang upat dinhi apan subo pamalandungon nga pag-uli nakuhaan naman hinuon sila og duha Attorney Rufil manang ang kaning amahan or kaning bana sa nga biktima ang iyahang kauban kanina lang po ang iyahang usa ka anak nga 5 anyos Attorney Rufil babay nya ang kaning bata nga namatay Attorney Rufil lalaki ra bagid unta lalaki makompleto na unta dunay babae dunay lalaki maparis na gid unta Attorney Rufil makompleto na gid unta kay bisag dili kayo gid matanaw na to diri nga kanang dili kayo gid sila ingon nga kanang pamarihanan sa kuan nga dato gid Attorney Rufil apan ang ilahang pamilya makakita gid nato diri labi na sa bisag magkapobre-pobre basta kumpleto mao na importante ang kasaman Jane kana ang pinaka-importante maupod gyud ang gipangayo unta aning bana Attorney Rufil nga makumpleto ang iyang asawa kay iyang natingad-an Attorney Rufil ato ding higayuna pag Hulyo 31 nang laba pa ni ang iyang asawa nang laba pa Attorney Rufil mao nang kay bastog pa man kayo siya Attorney Rufil ang iyaha ato nga manganak siya na human niyang panganak kay kompleto na limpyo na ang ilahang mga gamit Attorney Rufil na ana sila maggamit so kanang pagkabuntag nakapanglaba pa ng asawa ganit ay inana ka nakapanglaba pa Attorney Rufil nakalakaw pa man gani kay ang ilahang balay medyo distansya man gid sa highway Attorney Rufil nga masudlan o masakyan og tricycle nakalakaw pa Attorney Rufil nakapanglaba pa
abtik kaayo Attorney Rufil. Matod sa ato ang mga Suwa gyud damhan niya in town kasaman din nga nang adlaw nga iyang asawa ng pagkabuntag. Abtik pa mo, lakaw pa mo, baktas pa mo, sakay pag tricycle. Wa niya damhan nga pagka anang adlaw rasad gideklarar nga wa na iyang asawa, patay na. Wala gid siya gadahom Attorney Rufil nga inaana gyud ang mahitabo tungod kay di masabti kaayo iyang asawa Attorney Rufil wala pud di gipamati nya kana gining sakit gid Attorney Rufil matud pa nga mas dali na lang siguro nga madawat niya kung naay gihambing ni nga sakit ni iyang asawa apan tungod kay maayo ra gid kaayo Attorney Rufil nga nigikan sa ilahang balay apan inani na nga ni uli mao to ang gisulti sa bana nga gisud naman hinuon og lungon Attorney Rufil. Sakit kay sa bana kasaman Jane ba nga pag kuan niya migawas tong doktor o nurse baka to sa ospital nga niingon nga mga mighabol skitang paminawon oy. Kasi mo lagi kumot ang kasing-kasing gid Attorney Rufil nga naminaw pud ta kaganiya sa interview gid Attorney Rufil nga gipangayuan siya og habol nga abi ni Attorney Rufil nga humanag panganak ang iyahang asawa kay wala man gid dayon siya gipaibaw nga para di ito tabon nga wala na kinabuhi ang iyahang asawa Attorney Rufil mo nang ang iyahang bana jud Attorney Rufil nahurot na gid ang luha Attorney Rufil kay niadtong Hulyo 31 pa na ang kasakit nga iyahang gibati gid Attorney Rufil nga bisan adol ikono nang picture sa iyang asawa Jane kay kana matan-aw na to ang iyang picture lang. Ibutang na to din ni Attorney Rufil agi pakita na to mao ni ang si Elsie patambag Attorney Rufil naapod ang ustadari pero ang bata wala pa gid na picture Attorney Rufil kay sa pagawas na kuan man gyapon siya na kadsan gid siya sa kinabuhi apan gitapad diri ni siya ron sa iyahang mama na diri Attorney Rufil atong ipakita ang picture sa asawa o aning biktima Attorney Rufil ang makita nato karon sa iyahang lungon. Oo, so kanang bata taon nagitapad lang niya diha mura lang siya ga iyang gikugos ang bata kasaman Jane taon. Mura ra gid iyahang gikugos Attorney Rufil, mura ra gid pud sila natulog duha. Nga tapad gid sila Attorney Rufil nga kanang nagpakainahan gihapon gid siya Attorney Rufil bisan pa man og nasud na sila sa lungon, nausara ni sila lungon Attorney Rufil. Kaya medyo kung ato makita gid ang bata pud gid Attorney Rufil no daghan gid kaayo siya samad sa iyahang naong. Mao pud ni ang pangutana gid sa mga kabanay Attorney Rufil. Unsa mahitabo ang nasamad man ang naong sa bata? Tinuod Attorney Rufil kay gaasbang gid Attorney Rufil nga nabangag ang iyahang duha ka aping. Sus Ginoo ko. Naong kaayo Attorney Rufil ang pagkabangag sa naong sa bata. Muna imbestigaron gyud Jane. Hasta ang pag-utopsy anak klarohon gyud na kay natabo ba na sa una. Nabay kaso anak nga akong gisundan kaniadto dito pagkuspika sa estasyon. Nga kana na ang pag-opera indekin bantay kay natangtang ang kumahingking sa bata. Yun sa katuhan basig na kuanto paghiwa mga higala. Grabe ha. Ano ba yung samad mo ng bata? Yan na gid Attorney Rufil kay naapoy kaniadto po Attorney Rufil ato lang po ning malakbitan nga naapoy nanganak Attorney Rufil niya na unsang pagkahitabo ang naputol man pud ang bukton sa bata. Mao lagi ano nga kon ba? Daghan gid pangutana gid ang pamilya Attorney Rufil kay ang bata gid mismo makita gid nato sa iyahang naong daghan kaayo siya sama daghan kaayo siya bagras. Or kinambrasan sa iyahang naong Attorney Rufil apan ang pamilya napaabot gyud sa resulta kung panalitan ma-autopsy man gyud Attorney Rufil or maimbestigahan gyud ni Oglaw nga may baw-an gyud kung unsa man gyud ang hinungdan Attorney Rufil nganong na inaani man gyud sila. Dayon uli na lang nimo Jane hapita ra gutong kuan dito palihaw Jane kana na ang asa to dapita tong pangayo lang tong address klaro nang kuan dinha kana na ang igsuon o diin dapita gyud na para ato ma-follow up nito kano sa man yung schedule sa inyong autopsy ikapila naman nga adlaw ron. Yes, Attorney Rufil. Ato po nang tagaan og pagtagada karong taud-taud po Attorney Rufil kay para po madali ni Attorney Rufil kay sa Sabado na ra ba po ni ang plano nila nga ilubong po ni ang mag-inahan Attorney Rufil. Okay, imagine ha, July 31 namatay ni. Ikaw pat kadlaw ron wa pay autopsy nga gihimo. Anong usa man kalakiha? Nya ang nakakuan pa gid Attorney Rufil wala gid sila tagay assurance gani unsang adlaw. Unsa sila pabaliton Attorney Rufil wala sila giingnan ang ilaharang gipasalig nga schedulean sila. Pero sa mga scheduleon lubong na usa pa na scheduleon. Na mao na ato akong tagaan og pagtagad gid Attorney Rufil kay para po malihok pod gid ni nila Attorney Rufil kay hustisya gyud ang singgit sa maong kabanay nining Elsie Patambag o kani iyahang wala pa matagay gyud og bangan nga anak niya nga lalaki Attorney. Gani ha akong klarohon lang gyud. Dapat man gani autopsy ni before ang pag-imbalsamar.
Mo na klaro-klaro gid unta. Sa private ka doktor. Kunya sa pulis. Sa o naman ang kalakiha. Sige lang, anyway, ato lang hapiton dito o unsay ko na ni kasaman Jane para maklaro ta ni. Yes, Attorney Rufil. Mao po na ato ang hapiton karon after nato dinhi Attorney Rufil kay para pod masiguro kung unsa man na ilahang giingon nga schedule kanus ang manggid Attorney Rufil kay nagpaabot na po ang kaning mga kabanay Attorney Rufil kay matud pa anhion sila ni ana man sila nga wala pa daw naabot. Nya mo na ilang gipaabot gid Attorney Rufil pero atong hapiton pod para pod mapangutana gid nato Attorney Rufil kung kanus gyud ang ilahang plano nga ma-autopsy ning mag-ina gid Attorney Rufil. Okay. So far, Attorney Rufil, mauna nga ito ang nakuha ang detalye, kumpletong detalye, mahitungod aning mag-inahan ang nakabsan gyud sa kinabuhi dihang nanganak sa may Lapu-Lapu City Hospital. So, kauban ako sa tong RMN Patrol, Idol Double D sa IFM 93.9, nagika na lang din sa may Purok Saging, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ako ang inyong Radyoman, Jane Gallardo, DYHP, Tapak, RMN. Salamat, Jane Gallardo sa mga report. Nakatigom na ta karon mahigala og 31,113 pesos. Pero amo mong gidasig sa gihapon sa pag padala sa inyong tabang pinagi sa GCash number ni Inday Marisa Bajes 0906-298-3429. I'd like to call up the attention of Mayor Ahong Chan. Mayor Ahong, Congressman Ahong Chan o Mayor Cindy Chan. Palihog ko no be kana na ang nganong naon sa hitabo man nga abtik pa man unya ngano man nga human gi-injection na nagbuwa mang baba ani ngano man mura man og unsa man ni nasakto ning injection ani or wa ni masayop unsang kalakihan ni kana mga pangutana na mga higala nga tubagonon. Now kung serious ang atong Lapu-Lapu City Government kay kamoy nagpadagan aning hospitala og serious mo sa investigation Mayor Cindy Chan o Congressman Ahong Chan og seryoso mo ha. Dili lang ingon nga kunuhay investigar. Unahon gyud ning autopsy. Aron mahibaw-an og unsa gyud manghigalay proximate cause niining iyang kamatayon. Straight to the point. Ano man karon ikaw pat kadlaw pa may nahitabo nga pag-autopsy ngano man na. Mo na akong dakong pangutana. Dapat gani kini karon na indekin dapat kini pag nga naay naning hitabuan medyo algabyado ang pamilya. Isabi ni algabyado nga abtik pa man pagikan, ha? Before pagbalsamar mo to'y pinaka maayo nga gi-autopsy unta. Pero sige na lang, bahala nga ulahin na pero kinahanglan nga ma-autopsy ang amag unya nagmalubong. Duda man sa taning kalakiha kung dili ni maklaro. Atiman mga kaigsunan nga kini ni ang July 31 paning hitabua karon adlaw ng Lunes. Ikaupat ka adlaw na ron wa pa may schedule. Palihog ko no. Mo follow up mi ani ha. Para maklaro ta ni. Og akong panawagan balikon ako Mayor Cindy Chan og Congressman Ahong Chan. Ato ning imbestigaron. Nya ko imbestigaron nato ni tinud-on nga imbestigar. Dili ka nang imbestigar lang. Panahon gyud nato nga ma-autopsy ni. Aron nga mahibaw-an nato unsa gyud ang tinuod nga hinungdan. Nganong namatay ni mahigalang inahan og nganong namatay taon ning anak. Nini mo oras sa mahigala doon natin nahipos nga 33,163 pesos. Nga atong itabang ining inahan og anak mahigalan bida Ginoo ko. Unsa man ning kalakiha ang sa Argao inahan og anak namatay. Andres sa may Balamban inahan og anak namatay karon ni anasad. Saan naman ning kalakiha?